Gisugda na ang kapin sa usa ka buwan nga mga aktibidad subay sa kapistahan ni San Jose sa Mandawi City. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Gilusad kagabi ang mga kalihukan para sa Mandawi Fiesta 2026. Ubos sa Mid-Year Cultural Summit Program, daghang mga aktibidad ang himuon gikan karon hangtod sa hinapos sa Mayo. Gipangunayan ni Mayor Jong Kiuano ang launching nga miimbitar sa mga tao sa makalihukan ug kalingawan. Usa sa labing giatangan ang duha ka mga dagkong beauty pageants, kundi ingi paila-ila ug mirampa na ang maanyag nga mga kandidata. There are a lot of activities in line. No? One of the highlights is the katong sa Miss Mandawi and the Queen. Kaganihang buntag subling bisita sa City Hall ang mga kandidata kundi may gihimong briefing sa ilang Experience Mandawi Tour. Dito ang mga musalmot sa Miss Mandawi 2026 ug Queen Mandawi Pageant. Gihimong orientation sa lain-lain nga mga sites ug kompanya sa Mandawi nga ilang gibisita. Tuyo niini maka-familiarize sa mga lugar nga gipasigarbo sa syudad. Samtang gipasabot sa City Hall, gikonsidera sab ang mga gasto sa mga aktibidad labi na sa sitwasyon karon. Ang gibuhat lang ana is gi-cut down lang tong mga uban nga mga activities or events sa kada kwan. But without, as I said, without prejudice sa quality sa pag-deliver sa katong mga activities. Nico Sereno, Balitang Bisdak.